loves, or ladies and boys. Ako si Bay Gamay and welcome back again dari sa tuang YouTube channel o karon na atong basahon ang part 3 sa confession nga mukbang. Pero before ana, sa mga wala pa nakasubscribe, palihog kog subscribe sa tong YouTube channel o palihog na lang kog tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. O karon ladies and boys, ani ana ang confession nga mukbang. Don't do unto others what you don't want others do unto you. I am levitating, I am thrilled, and I am happy. But all things have its ending. Isa ka bulan ang nilabaybay gamay. Always on fire amo ang pagbiga-biga. Si Dan o Karen, they are out of our story. It was just me and him. I know nga nagbalik sila sa iyang uyab. Pero okay ra sa kuha, kay wala man pud ko ga-assume nga bulagan niya iyang uyab tungod sa kuha. Ingon niya sa kuha last time, ga-communicate ra gud gihapon mi. Pero nagbalik na dayto. Pero dili siya big deal sa kuha since naa man pud ko'y uyab. Pero one day, nashock na lang ko kay niingon siya nga magbalhin siya apartment og katong apartment nga duol og sa likod pagyod sa muang building. Bitaw. Ang gusto gani unta niya katong didto gyud sa tapad sa kuang room. Pero lisod kayo basig sa mot o ka-issue. So I suggested nga dito na lang sa Picas building. That time nagsuggest ko nga tabangan ako siya og hipos. Pero ana siya nga gubot daw kaayo ihang kwarto. Unya maulaw daw siya. Kay kabalo siya nga medyo naapod ko'y pagka-OC. Dili man sa ingon nga OC kayo. Gusto lang jud ko nga organized ako ang mga gamit. Anyways, gaadto din na siya sa akong apartment nga kamerang duha. Usahay dito siya naga-dinner. Usahay nagalaag. Pero na ako'y kauban sa apartment. Kay lagi, dili ko gusto nga ma-issue. Pero before pa siya nagbalhin, nag-ingon na siya nga maglaag daw siya sa kuha. Since naaman ko'y stuck sa balay o ilimnon, moto amo ang gishat. Tama di ay. Naay gidugang sa among story. Itago na lang nato siya sa pangalan nga Len. Kani si Len kay ako ang childhood friend. Since na siya diri sa Davao, sa ako siya nagstay. And that night, ipaadto pod ni Len iyahang uyab. Ug human og dinner, nag-shot na dayon me. Habang ga-shot gadula mig ML, unya mag-TikTok pod me. Oo, ga-TikTok si Christian. Mas daghan din siya og followers sa kuha, kay puros man palami og papogi iyahang mga content. So if mag-TikTok may siyang phone, kay igo ragyod sa draft or usahay naka-private. Lahi ragyod basta illegal. So moto nga mi sweet na kayo siya, ug medyo clingy na pod, kay medyo tipsy na. Makaingon yun ko nga sayangan sa mga take sa TikTok. Puros ra draft tanan. Anyways, kabalo sila og iyang uyab about sa mga ni Christian. Katawa-katawa, unya istoryahanay lang ni. Hangtod na hubog na yun ko. Since vacant man ang Picas nga room nga balhinan unta niya, iyaha kong gibira dito since medyo overlooking yun siya. Kay naaman mi sa 4th floor. Sumoto. Another hard tokhang na naman. Pagsulod na mo sa room, ako adayon gilak habang gatsula mi. Just a small light gikan sa street light sa gawas. Gigunitan ako iyang batok habang nagaturid kiss mi. Ug siya pod mo iyang ginubuhat. Gigunitan niya ako ang nawong habang isa niya kakamot nag-alalay sa kong likod.
padulong sa pader. Pagabot sa pader, paspasan daw niya og kuha iyang belt. Paspasan nakababa sa shorts lagi. Iya akong gipaluhod og ako ang gimukbang ang iyahang espada nga perti na kagahe. Ginagayad niya akong ulo habang ginapasulod gawas nako dalat takla ug naapay moon pakapit. Lalom kay ang ginhawa. Iya akong gipatindog o gipataligod. Iyahang gilawayan iyahang kamot ug sulod siyang fingers sa kong baba. While medyo gina-choke ko niya nga nakahangat. Wala jud ko kagwanta, nakamawon jud ko. Ug hantod gipasok na niya ang iyahang espada sa kuang sakupan. Like heaven. Ginakis niya akong ears ug nagabuga og hangin habang ginabayog. Medyo init yun kay wala may electric fan dito. Kay wala pa may ga-occupy. Tagak-tagak amo ang singot oy. Unya, nikalit og bundak ang kusog nga ulan. Ug medyo dalugdog pod, so dili jud may madunggan. Pag na-feel na niya na medyo basa na, iya akong gipahigda. Missionary na position. Iyang favorite. While gabayo siya, gamon na ko ug medyo kusog na. Since dili man guro may madunggan. Yeah, baby. Lamian ni mo biyay. I love you. Hinay na ko nga ingon sa hangin. Ug nag-stop siya. Unsa to be? Pangutana niya habang gismile. Tubag ko nga wala, baby. Ingon ko nga I love it. Medyo nag-smirk ko. Pag maingon siya nga I love you, babe. Tubag ko nga, ha? Sure, oy. Duda na ko na pangutana niya. Pag maingon siya nga I love you, babe. Habang ginakis ko gently. Mitubag ko nga, I love you too, babe. Respond na ko habang nagtulo akong luha. Aside sa hubog ko, I mean it. Siguro nagka-feelings ko. Katong first time na mo nga nagtukhang kay nag-ingon siya sa ako og I love you. Ug ingon pagpag I love you to. Pero out of lamian lang to. But this time, the feelings were there. Makita jud nimo ang pag-ingon niya og I love you kay sincere compared before. While we are kissing gently, akong luha nagatulupod. Tama jud ay sila nga if sige mag-uban, masanay na mo sa isa't isa og dili maiwasan nga ma-fall. Gitrapuhan niya akong luha og gihag ko og gihigpit kayo. Damn. Humot jud kayo siya. Unya kiss na po. Unya gitiwas para walay sakit sa puso. Unya nag-ilis na may kay igang na jud kayo. Unya nagbalik na may sa akong room. Ug nakita na mo nga natulog ng duha. Sa floor may natulog ni Christian. Nag-rest na siya ug nakatulog. Ako kay dili ko makatulog since nagalisod ko og ginhawa. Nagbangon ko og niadto ko sa Pica's room. I closed the door and I cried. Gihag na ko akong legs ug nagdangoy-ngoy og hilak. Naglisod ko og ginhawa pero dili ko gusto makadisturbo. Sa bako-bako na ko og hilak pero hinay ragod akong tingon. Na-confuse ko sa akong feelings. Wala ko kabalo og tama ba nga nag-confess me sa isa't isa. Unsay mahitabuan ni after? Mga 3 minutes siguro na ako nga imot-imot kay nikalit og open ang door. Aha ka. Wala day na ako nalak. Nakuratan ko. It was Christian. Nangutana siya. Naunsa ka be? Ngano ka? Og gihagira ko niya og naghila ko og taman. Ingon siya. Ayaw sige hilak be. Maot kay kaog nawong basta maghilak.
Imbis maglagot ko, nakatawa noon ko siya giingon. Ug niingon pa siya, nakamata ko kay wala ka sa kuang tapat. Sana all pangitaon. Moto nga nagbalik na may ug wala jud daw man akong pag-emote. Anak ko nga, be, dili ko makatulog. Iya akong gigakos o gipikpik ako ang lubot tapit. Ug nag-start og kantag, Bahay Kubo kahit munti. Ako siyang giingnan, unsa man na bebe oy. Dala katawa. Dayon may kanta na siya. Sandal mo sana ang ulo mo sa unan. Katawan mo ay aking kukumutan. Mga problema'y iyong malilimutan. Habang tayo'y magkayakap sa dilim. Huwag mong pigilin kung nais mapaluha. Pakiramdam mo sana'y guminhawa. Kung gusto mo, ay magsigarilyo muna. Bago tayo magkayakap sa dilim. Gismile ko habang gapaminaw siyang kanta. Dili makinindot yan tingog, pero the thought niya kantahan ka para makatulog ka is very sweet. Everything was settled na. Unya hapon na siya nagbalhin. Nagsakay siya sa taxi dala ihang mga gamit. Pagabot niya dol sa mua, ako asyang gitabangan og hakot, padulong sa 3rd floor. Effort kayo si Fayoy. Singot-singot yun. Tama di ay. Tung gitanaw na mo ni nga room kauban ang landlord na adi may gibuhat. Paglakaw sa landlord kaya gibinyagan na mo ang CRI. Quick and thrilled. Then habang arrange me, naisigi og tawag siya sa messenger. Mga twice na guro to pero iyaha lang gina-ignore. Anak ko nga, tubaga sabi. Itubag siya nga si Jane ay. Iyahang uyab, iyahang pasabot. Mingon ko, tubagon day nimo, maghilom lang to. Mitubag siya, gusto man niya ituyok na ako ang phone god. Gusto daw siya magtanaw. Miana pa ko, mugawas na lang sa ako. Mitubag siya nga, ayo eh. Then ako siyang giingnan, nga sige raligi, okay ra. Dili ka tantanan og tawag ana, ikapila na nagtawag ko. Dayon gay nahinay na kog baktas pagawas. Umingon siya, sure ka ba ha? Kadyot ra ni. Og ako anang gi-close ang door. Isturahanay din sila og pakita niya ang palibot. Yan, tataod, ana din siya nga, sige na ha, magtiwas pa ko. Daghan pa kog hipuson. Explain pa niya habang gitanaw sa kuha sa gawas sa bintana. Katawanan man niya. Unya, nagsulod na ko. Unya, nag-arrange na dayon me. Habang ga-arrange ko, nagatanaw siya sa kuha. Ana din ko nga, naon sa ka ba? Itubag siya nga ga-smile nga, wala be. Sexy kay katanawon. Wala ko kabalo if kiligon ba ko or what. Pero nag-smile na lang yun ko ato. After na mo ga-arrange, nag-rest na me. Dili man kayo daghan iyang mga gamit since lalaki man siya. Ingon ko siya ha, nga if gusto siya, ubanan na ko siya magpalit og mga ubang gamit nga wala pa niya. Nagkatawa na lang ko kay murag nag-ipon na may lagi, kaya naglista-lista po siya unsa iyahang mga paliton. Then maingon siya, nga kabo, balde, kutsara, plato, trapo, silihig. Unsa pa be? Pangutanan niya sa kuha. Og anak ko nga, mabalaan ra na nimo dadto be, if naana ta dito. So the next day, after work, giubanan ako siya magpalit og mga gamit sa balay. Mura may og bag-ong kasal nga nagapili unsay kulang sa balay. Unya na grocery me. Siya tigtulak sa cart, ako tigbutang sa mga items. Mailhan yun nimo nga dili nagagrocery kay wala siya kabalo unsaon pagtan-aw sa mga price. Butang kung butang lang. Habang gatulak siya sa cart, tanaw ko sa left, right ug likod. Ug pasimple nagikumot ihang bugdo nga lubot. Hareklamo gid siya basin daw na ay makakita. Unya giapilan pug ko niya og shampoo nako og PH kay. As if naman nga dira ko magpuyo siya.
ug nagkuha pa siya og ice cream. Ana siya nga reward daw nako kay I'm helping him. Sa moto nga paguli namo, gi-arrange nako ang mga grocery items niya ug nagkaon mi og ice cream. Iyang ginapat akong head nga mura og bata kay sige man kog smile. Starting that night, didto nako nagatulugan. Every night, we will do labing-labing, then also in the morning. Kanang komportable na kayo ko. Kay pag mata nimo, pogi imuhang tapat. Balag bahog baba, basta makakiss lagi. Unya every morning pod among labing-labing. So every night and morning, amo ang loving session. Unya pagmata, ako din siyang lutuan og breakfast as what we dreamed last night. Ingon siya kanang galuto daw ko nga naka-loose shirt niya nagpantira daw ko. Mochod ang nahitabo bay gamay. Itali na ko kong hair og nakapantira ko. Og naka-loose shirt niya. Iya akong gituol habang naka-boxers lang siya. Iya akong gihag sa likod o ginakis sa neck. Ingon siya nga, good morning, Beck. Iyahang greet sa kuha habang gakis sa kong aping. Tubag ko nga, good morning, handsome. Habang nakasmark ko ang nag-chop sa lamas. Umingon siya, nga murag lami jud akong breakfast karon ba. Sabay alsa sa kuha. Papatong sa counter sa kitchen. Ako siyang giingnan na, nga be, nag-slice ko og lamas ba. Habang nagagigil kog katawa. Nanmingon siya. Nga dili naman makahula to eh. Gutom na ko. Ingon niya habang ginatanggal akong pante. Og wala na yan. Iyahang gibuka akong legs. Og iyahang gimukbang. Sweet mercy. Lami kaayo basta wala pa ka nakapangihi sa morning. Unya kauno na dayon ka. Makalimot yun ka nga kaihion ka. Unya iyahan ng gisulod o gibayo gently. My hand is exploring his body. I moan deeply. Iniyaha kong gialsa padulong sa bed o dito na gitiwas. Na-late siya o ako po. After paglakaw niya, naguli na pod ko og nagilis. This is the perks of being a neighbor. The next days, nag-adto akong uyab sa kuha. Nag-away may kay na ako'y nabalaan nga dili dapat niya buhaton. Isa sa mga rason kung anong permi may nag-away. Naglakaw ko. Nag-adto ko kay Len. Na naman si Len sa boarding house sa iyang uyab. So dito sa ako nag-adto. Kay magpahuway ko sa kuang gibate. I opted not to go kay Christian kay dili ko gusto nga isipon ako. Ang isa siya sa mga reason nga anong gusto ko makikall off sa akong uyab. Yes, you heard it right. Gusto ko makikall off because gikapoy nako sa mong arguments. Gikapoy nako to hear his sorry pero usabon ra di ay gihapon. Like many and countless times nako naghatag og chances siya. Pero maulang gihapon. Akong ingon sa iya before pa nag-abot si Christian sa akong life. Nga dili siya matingala. Nga one day mawala na lang akong feelings siya. Nga one day I will stop crying for him kay in my mind naka-move on ako. But this time by gamay, I had my reasons nga makikall off ko. I want space. I want to make moves nga at least kabalo siya nga i-take actions. Ug dili lang ko puro chances. Kay tungod love na ko siya. Ana ko nga makikall off ko kay nawala na akong feelings sa mga. I don't know if isa ba si Christian sa mga reasons nga nawala akong feelings siya. I don't know and I hope dili unta. I send him a message saying nga naglakaw ko sa apartment ug naa ako sa ilahan ni Lynn. Nag-reply siya ug nag-ask ngano daw may nag-away. Wala lang ko nag-ingon sa details pero naingon siya sa iyang apartment na lang sa daw ko. Nagduduha ako kay basin makitaan ko niya na mag-agi since dool rami og apartment. Ana siya nga sabayo na lang daw nako si Lynn para di matingala akong uyab if ever makita mi.
Sa maoto nga around 6 p.m. nag-adto na mi siyang apartment ug kaon mi og dinner. Well, nagkaon mi og dinner na ay nag-call. It was Karen saying nga papason siya sa Matina kay para mag-shot. Nagtinan-away mi. Asa di si Faye? Wala di mo nagsabay. Nangutana si Karen. Dala bungis-ngis na mong duha. Then ana din si Karen nga papason daw ko. Wala man pud siya nag-chat sa kuha. Ginapatay ni Christian ang call ni Karen kaysa mukan siya. Ang reason niya, isa wala siya signal og choppy kaayo og nagkinataw anay ming duha. Nag-shot ming tulo bay gamay. Ako, si Len, og si Christian. While nag-shot me, nagsigi og kwento si Christian kay Lenny about sa moang first met. Sige siya og kwento habang gatanaw sa kuha. Ginakilig ang amaw. Balik-balik pa yun. Like ulit-ulit yun. Dayon hubog na ko. Medyo tepsi na si Len. Nyana siya nga maglakaw na daw siya. Kay gipangita na daw siya. Maglakaw niya. Mao na to nga another hard tukhang na naman. Komportable kay ko magmahon. Komportable kay ko cause I am drunk and I want to be wild. Grabe katured sa mga kiss. That kiss licked from my head. Toto. Kanang gentle nga balihon ka to change position. Og sabay ingon niya nga be. Ayaw na pag-entertain og lain ha. Ako ara ka. I felt that. Mao na ako ang gusto ingon siya. Gusto nako siya ra. Gusto ko ako alang siya. Then we sleep and rest. On the next day, as usual, dinner then shot. That time sa kuha ng apartment, nag-inoming tulo, kami ni Len. While nag-shot, nag-ML me. Among porma kay si Christian, ako, then si Len. Nakatanday si Christian sa kuha pero yan tiil na abot kay Len. So medyo sipat kayo akong mata. Sa kuno huna, Karen, ako ba ikaw? That moves. Iyan ang ginabuhat sa kuha before, so nalain ko. Ako siyang gisipatan o wala guro siya nakasabot. So ako ang gitanggal yan tiil sa pagkatanday sa kuha o nagdarong na siya. Sa hubog na mi, nagbalik-balik ko sa CR kay mangihi. Kunya wala na ako kasabot unsa akong bation. Naghilak na pud ko. F-girl kayo unya maghilak. Damn. Gituktok ko niya sa CR kay nakadungog man siya og dangoy-ngoy na ako. So nalian ako. Nigawas ko o naghigda. Nagtapad siya sa kuha. Nangutan na siya og naunsad ako. Moto kong gingon siya akong feelings. Kaulaw. Pero hinay lang man noon. Anak ko. Ngabe. Na naman guro ko'y feelings sa imo. Dili naman ni tilaw-tilaw. Nag-smile na siya og gihapuhap akong ulo. Ug ako siyang giingnan, seryoso man gud ko. Lainan ako mahubog oy. Dili man gud dapat maging honest ba. Iyalang kong gigakos o gikisan. Si Len kinakatulog na pod sa bus. Pasimple din ko niya nga gipatalikod o gihawing akong panty, pakilit. O gisulod iyahang espada. Tagbaw kog pugong sa kong maon kay basig maulawan ta. Hala kay kiyod lagi kaayo na patakilan. Kuyaw biya kay ni siya kay dugay magawsan. Ako siyang gibira din sa CR o gipaagas ang gripo para dili madunggan ang plak-plak o plok-plok. Tulo-tulo lagi ang singot o nahawasan sa kahubo. Nagkatawa na lang ko na naulaw sa ko ang gipaingon ganina. Until now habang gasulat ko ani, wala ako kabalo if unsa pa akong gipangingon siya. After sa mong patalikod o kawat-kawat nga tukhang sa CR, nanggawas mi nga singot kaayo og nagngisi. Og ingon siya, nga iyo traday tambal si mohang kahubog be. Unya natulog na mi. Gakos kaayo bahalag ika. Pagkaugmaan na mga 7 AM naglakaw na siya. Uli sa ilaha kay mag-duty na.
Paglakaw niya, ana din ko kay Len. Nga saba kay ko naghilak gabi ino. Ana din siya nga, oo, mura kag batang gamay. Ulawa lagi. Pagmingon si Len sa ko nga Faye, na ako'y ingon si mo ba? Dugay na jud na ako ni nabantayan ba? Karon lang ko mag-ingon, kay basig feeling day nako tong niagi. Ayaw lang og kalain ha. Nangutan ako kung unsa. Mitubag si Len. Si Christian ba? Naga-simple og murag naga-porma sa ko. Katong niagi abi nako ako alantong una-una dala sa kahubong. Ginatuyo-tuyo jud niya og sangya dihang kamot sa kuan tutoy. Tapos katong gabi na nga naa na ka sa CR. Kipakita po ko niya og video scandal. Unya gapasimple og himas-himas sa kong legs gamit ihantian. I was down. Nangutan ako niya. Nganong karon lang ka nagingon ana? Mitubag siya. Nga abi manggod nako nga wala lang to. Pero nigara naman gabi. Kabalobi ako unsang feeling igat-igatan. Dili pud ko gusto maguba mo. Namugnaw ko pero ako ang gi-compose akong sarili. Nag-smile ako niya og anak ko nga. Ingon ana biya iyang ginabuhat sa ko before. Maayo kay nag-ingon ka. F-boy jud kayo ni siya ba? Then may katawa ko. I was like, what the S? Ako ang gipato akong self na he likes me as how I like him. I never knew ingon ana din ni siya. So tuhog lang may ani. Ingon ani di ay ang na-feel ni Karen before. I was hurt. Habang nagaligo ko, nagkatawa lang ko. Damn. Alay na sa feeling ko. So what if gibuhat pod ni Lenny ang gibuhat nako kay Karen? Asa ko po niton? Tangahan ako I never confronted him. Instead, I immediately blocked him. I don't want to keep in touch. I blocked him sa Messenger, sa IG, sa TikTok, and sa messages. I hope this story will never have a part 4. But maybe I was wrong.